Okay, maayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi noon sa naman tarong adlaw karon nga Sabado, no? O sa man tarong pizza size na kini sa bulan sa tuig 2024. Nahala, no? Kumusta na mga higala? Nang hinaot kita nga naagyod kamong tanan sa kapiskay panglawas na ining kamuntuhon. Supposed to be karong adlaw unta gyud ang naandan ba ang sauna ang traditional nga kining pagsaulog sa Three Kings, no, January 6. Pero giusob na karon sa bagong ruling sa mga kaparian sa ato ang pagtuog Katoliko gihimo na kini nga unang Domingo pagkahuman sa kining bagong tuig, no. So muna nga ugma pagyud ang Three Kings, pero karon daghan na nang nagsaulog og Three Kings katong mga pamilya nga adunay tulo ka mga anak nga lalaki. Ayan, no, gisaulog nila ang Three Kings. Kami Three Kings man po may Three Kings man po may mga igala kay tulo man po may lalaki. Ako si Clifford ug si Boy. No? Nga ubang adlaw akong gidapit ang mga kinibitang managsuong lalaki nga tulo ka buok, no, nga mo apil sila sa misa ugma kay ato nga taga ang chance nga mo ipadagkutom sa kandila. Padagkutom sa kandila baka na sa misa mga igala, no, mga kuan ba, mga paraliturgical services para po nga mas masabtan nila ang kapistahan ug mga adlaw sa Three Kings ingani no. So na may no ko ato day nga timbayaon ug mayong mudto sa mga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata diri sa Sibulan, ug ingon usab ang ato ang station manager dito sa Actin Basay sa Sweet FM, sa Happy FM. Sa Happy FM, no, daghan mo gutang FM gialagaran mahigala, no. So mana no nga usahay makuanan nako, ma-juggle na nako mahigala, no. Dahala, no, padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon, no. Unya ato paday nga timbayaon og may mudto nga atong mga lay ministers. Kumusta na nga atong mga lay ministers? Ang atong mga miyembro sa MBG, no, Mother Butlers Guild. Ang ato pong mga kabataan nga busy kay itong nakalabay mga adlaw mahigala og pahalok sa Paxticum. Ganiana, no, ako mga sakop diri. Dako biya po sila na kuan mahigala. Doon na sila project nga to ang mga sakristan diri sa Ayungon, magpalit daw sila og insensaryo. Ayan, no, sa ilahang abot, no. Mayo at least mga bata matrain ba nga higala sa pagpangalagad sa simbahan. Nga ato po mga kabatanunan diri sa Ayungon, salamat po ta kay sila po back up, no, dili man gyud sila naa sa frontline. Pero dunay primerong adlaw sa kuan 616 nga sila gyud. Pero the rest of the novena, back up sila maoy tig-arrange sa mga lingkuranan, nya sila po mo'y tig-hipos. At least kitagaan po nato sila o papil, kini mga batanon mahigala, at least atong ipafil nila, nga doon na po sila papil sa simbahan. No? Nahala, no? Dayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon, o hapit na di ang pista sa kuan mahigala, primerong adlaw ron, pista si Malalod, no, pizza 15 man na din ha. No? So karong adlaw pizza size ang ilahang first day of novena, no, ato dayon nga timbayaon og kining gitawag na to og happy first day of novena si Father Dami Hiramis, no, nga to sa mga classmate ka mo Cora Parroco usab dinha sa kining nga mao po Cora Parroco din na si Malalod, no, kay ilang patron din na kuan man senior, Pit Senior man po na din ha. Ayan, no? Nahala, no? Ari kita makigala sa CBCP News, Balitang Simbahan, ining kabuntuhon. Diocese of Davao, nangandam karon alang sa pagsaulog sa kapistahan sa Itum nga Nazareno. Ang nasangpit nga imahe nga naa karon sa ilahang simbahan, hinatag gikan sa ila kining dadawat gikan sa
ang maong imahigikan sa mismong simbahan sa Quiapo dito sa Metro Manila. Kasamtangan karon nga gipahigayon ang mga paglubina sa simbahan dito sa may barangay Buhangin. Balita mga higala gikan sa Batikan, gidaghanon sa mga pilgrims nga mibaktas sa dalan nga giagian ni Santiago, kaya gitawag na to Camino de Santiago. Mas midaghan karong tuiga, mikabat kini og 200,000 ka mga pilgrims ang mibaktas sa Camino de Santiago. Mao kadto mga higala ang mga balitang simbahan ni ini kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Bueno, ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon Enero 6, walay lain kung dili si Saint Andre Bicet. Kini si Saint Andre Bicet, natawag siya na antong 1845. Namatay siya na antong tuig 1937. Taga Montreal, Canada kini si Saint Andre Bicet. Dili Bicet ha, Bicet. Taga Montreal, Canada. Since childhood, kini si Saint Andre was sickly until the date when he asked to be admitted in the congregation of the Holy Cross. After much hesitation, he was admitted. So, nagpamimbro na siya sa congregation sa Holy Cross. In his cell, it was his habit to look at Mount Royal in the window, and from it, he said, no, an oratory will be built there in honor of Saint Joseph. And he was because he was very much devoted to Saint Joseph. So mao kadto nga he was also very popular of his healing gift only by using oil from the vigil candle in the chapel. And from time passes by, he was able, together with fellow devotees, to build a chapel in honor of Saint Joseph in Mount Royal. Ayan, no? So, karong adlaw mga higala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Andrew Bicet. Okay. Bino ari na kita mga higala sa atong mga catechism. Na mga pangutana. Doon ay mga pangutana diri mga higala. First question, Pader, ang pagkahakog sa salapi usaba kapaagi pagsimba sa Dios. Klaro kay kana no katong basahon sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 5. Busa patya ang kaibog sa kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa pagpakingkilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog. Kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Kini di ang too much selfishness, no? Would tantamount to worshiping idols. Kaya murag ang kwarta ba? Murag imo nang gipaka-Dios. Muna mahimo siya nga kining worshiping of idols. Laing pangutana, Father, ang mga larawan, no? Mga dibulto, ipakisama ba natok? Ipakisama ba natok Dios? wala yung tao, no? Gani ang pagsimba sa mga larawan, no, usa kini kapaagi sa idolatry. Kita mga Katoliko, no, wala kita naghimo niya na doon na lang kita mga larawan, pero matud pa we are using it for religious kining for ang atuang pagkuan sa mga mga larawan dili aron nga atong ilhon nga Dios kay usa ra atong Dios, no? Santissima Trinidad naman, no? Mo naman ni atong Dios. Sa ito pa ang pagtahod sa ilang pagkabalaan ug ang matud palagi
ang pagpangayo sa ilahang pangampo pero wala ka na nag-ila nagpasabot sa nga ang ilang larawan ato nang gipakabala ato nang gipakadiyos na ato nang ang mga larawan no naingon na ni ana ato nga gitahod pero wala nato gipakadiyos kay wala man na gidili ni Kristo. Ang gidili ni Kristo mao ang matud pa kanang worshiping idols pero wala siya nagdili nga mogamit kita og mga imahe for religious purposes. No? Sa ato pa ang ato mga kuan ra mo guna siya kanang mga kining appeal na siya sa signs and symbols ang ato ang mga imahe. They are only signs and they are signs and symbols pero sa ako nang ginaingon ato pa nang kuan ato pa na siya gitahod tungod kay nagdala man lagi sa hitsura sa mismong gilarawanan no nya ato pa nang giblisingan so na nga nahimo na siya gigamit na nato for religious purposes no. Okay, another question, Father. Sa ni bisan asab kumuadtong simbahan na adun naman gyud signs and symbols unsay pasabot niini abi do kining signs and symbols kining importante kay kini siya no matud pa sa kining mga signs and symbols kining mga pictures do na mo guni kahulugan no unya ang pag-interpret ni ana kita gyud mismo may interpret ni ana katong uban nga mga laing resikta maglibog sila kay matud lang dili kun sila Katoliko pero alang kanatong Katoliko nga nasayad kayo kung unsa ang kahulugan sa matag imahe or dibulto or istatwa nga anaa sa ato ang puder no nasayod makita kun unsay mga pagtulon ani ana muna nga dili ra kay nga dili nga nakasabot man ta mo nang nagkuan kita nagato gyud nga pasidunggan ang mao nga mga butang no kining gitawag natong religious articles ingon na sama pananglit sa kuan sama pananglit sa Black Nazarene dito sa Quiapo. Nung puto na na to, istatuwar gina siya dibulto, pero daghan mangug kayo ang nakanabang nagdebusyon usab sa Black Nazarene, muna nga doon na po sila yung mga pangayo. Muna nga kada tuig nag-anam og kadaghan ang mga tao nga nagdebusyon sa Black Nazarene. Tungod kay gidungog man po ang ilahang mga pag-ampo ngadto sa mahal ngadto sa atong Ginoo. No nga nagdebusyon usab sila sa Black Nazarene. So muna nga ang ato nga matud pa ang ato ang mga religious articles no kuan nato kana wala nato kana gipakadiyos we don't worship religious articles but we are using it for religious purposes. Klaro ba? Okay, another question. Pwede ra ba nga mangumpisal o musimba pinagi sa internet? Ang tupad niya dili gina personal yun na, no? Dili na pwede nga musimba. Pwede na siya. Kanang musimba ka sa internet, pero para na sa mga bugat nga rason. No? Panalitan ha. Panalitan katong sa pandemic, dili man ta pwedeng mugawas. Di ano laman ta sa internet, sa TV ba, ingon na. No? Pero, karon nga libre naman tang makagawas-gawas, dili na siya, dili na valid ang mga rason nga nung adto paghihapon kita sa TV mo simba. Abi no ako tigpaminaw man kupod sa kining gitawag natong mga wali sa mga kaparian nato karon pud ta nga kami mga pari di man mahimo nga magsalig ra para sa atong kaugalingon nga kahibalo kinahanglan nga maminaw pud ka kuno say maayo nga kahibalo sa uban. Muna ako maminaw gyud ko mga wali kana sa mga naa sa radyo. Minaw gyud ko ana kay dugang-dugang pud ba sa ato ang mga nasabtan. Pero ang pangutana, pwede rin ba nga mamampisal sa umusimba pinaagi sa kanang internet o sa TV? Pwede rin na siya. Pero kanang kumpisal, di na pwede. Pero kanang sa kining TV, nga musimba ka, pwede rin na. Pero magdepende sa rason. Kung to, ang rason ni mo nga, di radyo ka ganahan, ganahan na lamang dyan ka sa TV, ara na lamang dyan ka, kay muna akong gana, di pwede kay usually, ma-valid lamang ang rason kung panalitan doon na kay sakit, doon na kay pasyente gibantayan, o bata nga gibantayan, o daghan panguban.
Pero ingon nga ganahan rin ka sa TV na lang aron dili ka mahago na sayop na ka na. No, klaro? Ano. Okay, no? So, dili na lang una kita kuto mga higala ha. Ako kabahin sa lawas. Gulang-gulang naman ko kay 64 years old naman ko. So muna nga medyo gaan-gaan na gyud ang lawas. Di na gyud ingon sa una nga liksi kay ta. Pero at least padayon pagyapon kita na nangalagad. No? Gani baguhay pa lang natapos nato ang siyam ka adlaw nga paglovina ug ang mga kapistahan usab sa Pasko sa bagong tuig kanang is Ginoo nakaya ra man pod. Bisan tuod kung medyo retireable na ta. Pero at least okay pa, no? Aduna pa kitay kusog nga gipaambit ang Ginoo nga iri kanato. Okay? Bino din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Double A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.